Karong ng kabataan sa pormahan labihan, sabi ni magkwartahan na tutoy di ay tiyan, piling mayaman, piling kwartahan, piling mayaman, piling kwartahan. Karong na panahon, sagol-sagol ang batanon, dunay yagit-yagit dato pobre kong tan-awon nga batanon. Nga batanon, nga batanon, nga batanon. Karong mga dalaga, grabe ka isnabira, kay sosyal lagi kuno cellphone di kamera, ang kissing ra may kamera. Apan way kwarta, apan way kwarta. Daghang mga dalaga, grabe ka ambisyosa, buhaton ang tanan, uyab lolo, bahala na basta may kwarta. Hala tirada, basta may kwarta. Hala tirada, tirada girl. Mga inawayon sosyal, walay ikabuga, mga lutaw uno pagyod, walay mga kwarta parehata, walay kwarta parehata, walay kwarta. Daghang ng probinsya na sa syudad nag-eskwela, daghang tiling dato kaon, rabaog pinapapagkapaita. Pagkaulawa, piling artista, mura kagwapa, mga ambisyosa, mga ambisyosa, mga ambisyosa. Hey, you know what?